sa kanya. Siya ang kasagutan, mapatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa matagusa nga padayon nga nagabaton
nakabaton gyud og kadaugan o kalampusan ang matag usa nga misalig, mituo, midangop sa atong buhi nga Dios. Sa atong pagsugod mga igsoon, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi Dios. Magampo kita. ang pulong mo. Amahan namo nga Dios nga makakagahom, Dios nga may nag-uban sa tanan nga mga katawhan nga misalig kanimo, mituo kanimo. Dios nga mao'y nag-atiman sa tanan nga mga katawhan nga mialagad kanimo. Nagpasalamat kami sa kadaugan, sa kalampusan ug sa mga panalangin nga among naangkog na sanatian. Salamat o Dios sa imong tubag sa mga pag-ampo. Salamat o Dios sa imong paghatag sa among gihangyo kanimo. May katapusan. Dalaygon ka nga Dios nga nag-uban ka namo, naghatag ka namo og maayong panglawas. Di nagpakaon, nagbisti, nagpainom sa tanan nga misalig kanimo, nga mialagad kanimo. Walay usa nga minapakyas o Dios tungod kay ang imong mga pulong o Dios dili magyud mapakyas. Busamahan amo na usab ka nga pasalamatan sa imong pagpanalangin kanamo karon sa mga pulong nga amo karong madunggan. Din tagaan mo kami kasing-kasing nga matinuohon, madinawaton sa imong mga pulong. Dunay kalipay sa pagkinabuhi niini. Sa among panag-uban amahan niini mong programa amo kang gi-welcome. Din magapanulti na usab ka sa among kinabuhi. Tudluan na usab kami sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan o Dios. Bless kinumatag usa sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM Station 101.3. Anano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Province of Cebu. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw. Good evening ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsolama ang gabi. Ay gabi ninyo diha Brad. Salamat sa Ginoo nga murag ni relax na gyud ang hangin. Giintibok adlaw mga kaigsuonan, wa gyud undang ang ulan. O niya bisag walay undang ang ulan, kaganhina mga kaigsuonan nakaygayon pumi og gamag tangkal. Gama pog tangkal mga kaigsuonan para makabuhi na pog baboy para karong Marso. Ay magpasalamat tas pagkamaayos Ginoo. Malampuson usab ang ato ang buluhaton. Bisan pa man mga kaigsuonan, wala gyud kuryente kaganina og nibalik mga alas 5. Maayo kay sayo lang mi pasiga ang kuryente diri sa kabukiran. O niya salamat sa Ginoo nga naka-live na usab ta o nag-uban na usab ta niini mao programa nga walay laing gidala, walay laing gisgutan o walay laing gisangyaw kundi ang mga pulong sa Dios nga mao'y atong gikinahanglan sa pagpuyos kalibutan. Mayo nga pagiguban, maayong pagpaminaw og happy listening sa tanan to mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Ampak, Sitio Linao og ilabi na ni Brother Julius. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Brother Johnny ug ni Sister Christy. Maayong nga pagiguban, maayong nga pagpaminaw sa mga Dilnoyo family, mga De Villieres family, mga Tamayo family, siyempre ang akong pamilya. Maayong gabi usa sa mga pamilya diri sa ato ang dapit diri sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi. Maayong gabi, may pagpaminaw og maayong pakiguban. Happy watching ni Wilda Cruz Pero. Good evening Pastor og sa tanang naminaw si Sister Rose Datuon yo. Matod pa good evening Pastor si Rose Berkisio. Pastor good evening. Good evening ni Gigi Mes. Maayo nga pagpaminaw ni Del Libitos at Anta Soda. Good evening Pastor, watching from Maitom, Katigbian, Bohol. Request kog song Goodness of God Bisaya. Maayo nga pagpakiguban ni Roel Sanipa. Maayong gabi diha Pastor. Request ko ginikanan. Murag wala na nako mapatukar, wala na nako makanta ang ginikanan. Salamat kaayo Brother Roel. Kumusta mo diha? O kumusta ang panahon? Murag wala na kaayo ulan diha kay diri ni undang naman.
Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw, happy listening, happy watching ni Sister Gingging Simpron. Maayong gabi, Pastor, kumusta? Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless sa tanang Kristohanon. Pwede request awit makalangit, Pastor Lahutay. Salamat, Pastor. Maayong nga pagpigiguban ni Lia Asib. Amin. Maayong kabi, Pastor. O maayong nga pakiguban ni Jinilyn Rico Wagas. Blessed evening, Pastor Gideon. Gracias sa Ginoo di anapod ko gasubay sa imong live uban sa dakong gugma sa Dios sa tibok mong pamilya ang Dios magauban kanunay. Laygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanatong tanan. Mayong gabi may pakiguban Brother Emilio Gabugos ug salamat kayo sa pagkamakugihon ni Gigi Mes sa ihang pagpaambit ni ining atong programa atong live ni ining tagnaa ngadto sa inyo ihang mga kaila. Mayong pakiguban ni Rin Donairi. Mayong gabi, Pastor Gideon ug sa tanan. God bless, Pastor. So Rodin Kalubag, maayong gabi. Salamat kaayo Army of God, mga sundalo sa Dios. Si Gmart Villanoca o Dagila. Good evening, Pastor Gideon. Reply lang ko, Pastor, kay Hurot ang Lod. Shout out lang ko sa mga Seattle Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Mayo nga pagiguban ni Inday Kaligid Taonggaan. Mayong gabi, Pastor. Minaw na sabmi sa pulong sa Dios. Maayong nga pagkikuban ni Jeremy Baya. Maayong gabi, watching from Negros Oriental. Asa mo sa Negros Oriental. Maayong gabi ni Real Gara. Maayong gabi, Pastor, sa tanang naglantaw sa live amping kitang tanan. Glory to God. Makatanaw usab sa live dugang pagkaon sa espirituhanon. Maayong nga pagkikuban ni Lionel Avaro o Grodin Kalubag. Maayo nga pakiguban ug salamat kay ni Sister Gingging Simpron sa pagkamakugihon sa pag-share. I declare blessings sa tanang nag-share sa ato programa. Kay kung wala ninyo i-share, mga kaigsuonan, daghang wa makadungog apan tungod kay inyong i-share, daghang makabati sa pulong sa Dios. Maayong nga pakiguban ni Evelyn Sirapin. Maayong gabi, Pastor, og ni Jeremy Baya. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa pangapulong nga among mapatalinghogan karon in Jesus name. Kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong. Mayong gabi ni Sister Teresa Masangit Mandanao o ni Mary Jane Kalimot Himina. Maayong gabi ninyo diha, Sister Jane. O maayong pagiguban ni Liti Marcasa. Maayong pagiguban o good evening ni Valin Manas. Maayong gabi, Pastor, watching from Dubai. Kumusta mo diha sa Dubai, sis? Og maayong pagiguban, maayong gabi sa tanan nga nagsunod sa live gikan ni Sister Mary Jane. Si G.F. Premier, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi, Isam. Mayong gabi ni Brother Rochelle Gabasinggit. Request song, Pastor, gihimo mong bag-o. Shout out ko sa akong family sa Tampasanon, Bahian, Tanhay City. Singgit Gabas family. Salamat, Pastor. Awit makalangit mga kaigsuonan ato Tagalog pagtagad. Nagi-request diri sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gihimo mong bago. Mayong gabi, Pastor Gideon. Mayong gabi ni Sister Norberta Trache.
Og maayong pakiguban pa. God bless Pastor and your family. Pastor Happy Pastor Month. Gikan ni Sister Merchin. Salamat kaayo Sister Merchin. Si Alex Castellon. Good evening Pastor. Pa-shout out ko sa among pastor sa UPC Asturias, Pastor Alberto Abanias Jr. Wow, no, salamat kaayo. Maayong gabi nimo Brother Alex. Og maayong gabi may pakiguban ni Pastor Alberto. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Si Jumer Lagunas Balispin, maayong gabi. Og si Marivic Camilga, maayong gabi. Wasing from Makilala, Cotabato. Si Ginaline Audrey, maayong gabi. Philly Impes, maayong gabi. Maayong nga pakiguban Roldan Laino. Pastor, shout out ko sa Laino family. Si Ricky Florisa, maayong gabi. Og ni Jumar Lagudas. Raquel Borden, hi Pastor, hello. Awit Leonan, good evening. Si Jocelyn, maayong gabi from Jinsan. Awit Leonan, maayong gabi Pastor watching from Davao Oriental. Gikan ni Agnes na yung Fante, maayong gabi Pastor, dalay ko ng buhing Diyos. Si Ropinas Sin, maayong gabi Pastor watching Negros Oriental. Maayong gabi ni John Fords o Gio yan. Good evening Pastor, kumusta? Request ko dili kapayran. Ang imong dugo aron mahugasan lang ako, kabugalingon kong dunot ihimong mong bago. Maayong gabi ni Ginaline Rico Wagas. Matod pa, good evening Pastor, request ko awit still. Og ni Brother Rifat, maayong gabi, live na ka sa 96.7 Afar Lambog. Maayong gabi Brother og maayong gabi sa tanang mga listeners sa FM session 96.7 diha sa Badian. Si Maymay Sumalinog, maayong gabi Pastor, salamat sa nunay nimo pag-share sa pulong sa Ginoo. God bless sa imong kinabuhi og sa imong pamilya watching from Kabilian, Southern Leyte. Kumusta mo Dias Leyte? Kumusta? Ang Dios magaban magaproteksyon kaninyo. Si Bisinta Panin, good evening Pastor, salamat sa Ginoo kay bisan bagyo naka-live jud ka. Salamat jud sa Ginoo kay kagahapon pagka alas 7 nimbalik ang kuryente. O niya karganina nimbalik alas 5 pero tibok adlaw gyud may kuryente. Pero at least safety, no? Maayong gabi may pakiguban ni Maymay Sumalinog. Request kog song Pastor kung tumawag ka. Mayong gabi may pakiguban ni Primitiva Dabuda. Mayong gabi Pastor watching from Governors Village, Dipolog City. Mayong pakiguban ni ni Joey Basarti. Mayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya. Mayong gabi watching from Cordoba, Cebu. Mayong gabi Brother Joey, ang Dios magpanalangin. Kumusta mo? Kumusta ko sa atong mga kaila og higala igsoon Dias Ginoo. Si Pasito Hinila, mayong gabi request ko og pagkamaayo mo. Okay, ako aning andamon ang inyong mga request. Mayong gabi, shout out sa Villamia family, Danny Bayang siya, magikan ni Roldan Laino. Si Florifi Manlod, good evening Pastor watching from Gutalag. Asa dapit ning Gutalag? Si Maymay Sumalinog, unsay title kanta nga gi-play nimo karon Pastor? Gihimo mong bag-o.
Mao ni ang title, Gihimo Mong Bago. Si Ria Amante, good evening Pastor Gideon, watching here in Tanhay City. Kumusta ka, Ria? Si Ninit, maayong gabi, request ko kanta, Handa Ka Na Ba? Si Christopher Danao, maayong gabi, Pastor watching Pasig City. Kumusta mo diha, Brother Christopher? Si Aileen Dihardo, maayong gabi, Pastor Dalaygon ang Dios. Request song, Ikaw Ang Kusog from Bacolod City. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Awit makalangit, dili ka bayran. Diri lamang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios. Mayong gabi, may pakiguban ni Rivi Bindoy. Mayong gabi, Pastor, may gabi isat ni Ninsky Lim. Good evening, Pastor. Paprilang nako ang mga na apektuhan sa bagyo. Pastor, unta okay ra sila karon dito. Atong iampo nga safety gyud ang kinabuhi, no? Makakita ta sa gipang-upload sa FB. Makaingon ko nga lisod gyud, no? Na ay mga sakyanan, mga Pinoyanan nga na damage kunya mga balay, nalunupan, na ay mga naagiagbaha. Kunya ato gyung gi hangad nga tos Ginoo nga proteksyonan sa Dios ang iyang mga katawhan. Si Roldan Laino, request song Sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo sa cross. Unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Ang atong kinabuhi mga kaigsuonan ato gyung ihalad sa Dios. Sa panahon nga Sa tibok kusog, sa tibok kasing-kasing, sa tibok unang-huna, sa tibok natong kalag. Bisan asa ta, nga kinabuhi bisag unsay atong buhaton nato ang mga buhat nga magkapahimot sa Dios. Buhat na kini nga nagpaila nga kita mga alagad sa Ginoo. ug bisan pang mga butang nga naangkon ko. Mayong gabi may pakiguban, no, sa tanang mga morepli, ilabi na usab ni Sister Alda Singkol nga kanunay mag-replay sa ato nga programa. Ug padayon nga nag-uban-uban, ug padayon nga nagmatinud-anon sa mga bulhaton. Mayo nga pakiguban sa tanang mga morepli, dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa tanan. Sa salapin ni Bulawan, ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Mayo nga pakiguban ni Mimo Morillo Pansito. Good evening, Pastor. Shout out sa taga Santo Niño, Tanhay, from Pulilan, Bulacan. Salamat kaayo sa Ginoo. Si Emily Osayan, request ko po, Pastor, kauban ka ba? Okay. Awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga programa, lahutay og ginikanan. Ako ang kantahon ug ako ang gihangyo matagusa nga inyo kong ubanan o kuyugan, dunganan sa pag-awit niining maong awit makalangit.
Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Uhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Ug dili ka kapsan sa tanang butang, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Bata mo tudluhi, bata mo giyahi tudluhi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudluhi, bata mo giyahi tudluhi, pamatasan. Kabataan karon angay gyung monitoron
sa gadget kontrolon, sa mochol paansiron, ayaw gayot pasagdai, ang silpon mo tagoi, kaugmao nila, naas pagdumala, ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan kabata nonan karon angay gyong giyahan sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayod pasagdai, sa email pa undanga, aron makataro, pag eskwela kaginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, angay magmainam po, ulong sa Dios tipigan, kaiwagas Pinoy anan, ikaw magmainam pingo, ka ikaw ilang panagingnan, kung buhaton mo kini, ikaw mapulahan, ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan. Dili gyud nato kalimtan mga kaigsuonan, responsibilidad natong mga ginikanan ang pagtudlo sa atong mga kabataan. Awit makalangit, handa ka na ba? Diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa atong nga programa alas 7:37 na sa kagabion. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Sassy Conde o ni Michelle Chen Ibanias. Maayong gabi Pastor Wansing from Butuan City o si Emily Usayan. Maayong gabi ni Sister Susana Pablio. Good evening Pastor Gideon og sa tanang mga Kristohanon, minaw lang ko samtang naglakaw. Paingon pauli, dalaygon ang atong buhay nga Dios. Ampingan ug ubanan mo sa Ginoo di Sister Susana. Si Elsa Munda, maayong gabi Sister Elsa. Rupina, maayong gabi og ni Rinaldo, maayong gabi Brother Rinaldo. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, ang Dios magauban, magpanalipod kanatong tanan sa bisan unsang matang sa pagsulay in Jesus name. Gikan ni Sister Teresa Castor. Handa ka na ba sa pagdating ng may likha? Maayong gabi ni Jeremy Baya, ni Canor Sodaria. Maayong gabi, matod pa, good evening Pastor Gideon, Wasing from San Francisco, Agusan del Sur. Si Mimi Dalio, matod pa, good evening Pastor Wasing from Davao City, God bless.
Maayong gabi, Pastor. Shout out ko kay Joy Aliens family. Thank you, Pastor. Minaw mi karon. Si Pilig Mantog, Juvelin, maayong gabi. Si Amila Malot, Sudaria, maayong gabi. Og si El Norberti. Hello, Pastor, Butuan City. Okay. Request kog song Lahutay. Ako nang nakanta gikan ni Brother Nicanor Sudaria. Atorong hisgutan mga kigsunan kining pahulay. Tungod kay dunay gi taniyag si Jesus nga pamaagi aron tama ka pahulay. Pero dunay pangutana mga kigsunan nga niabot sa ato nga programa usab nga nganong daghang mga tao nga minduol sa Ginoo wa man pod kapahulay. Naananoon ang mga kagubot, naananoon ang mga problema, naananoon ang mga kalisod. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ang gipakita sa Biblia kung naa may mga kalisod, mga igsoon naagyod ang kalinaw, na ang kalipay, taliwala sa bisan unsang mga kanabitang mga pagsulay. Apan nganong wala daw, no? Mo na nga usa sa mga pangutana nga angay natong tukion nganong wala makadawat og pahulay nga na naman unta sa Ginoo or wala makapahuway ato nang tagaan og pagtagad. Sa ato nga panag-uban karon ang ato rong tutukan ang angay natong buhaton aron sigurado gyutang naay pahulay. Si Tiban Kabual Rodriguez, good evening, Pastor. Matod pawat sing diri sa Mandaue City. Maayong gabi ni Tiban, maayong gabi Brother Tiban. Si Arlims, request song Pastor kay buti-buti mo Panginoon. Albert Pakatang, maayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Tulaygon ang Dios ni ining kagabion, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Mariel Danong, maayong gabi request goodness of God. Si Albert Palumar, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naglantaw watching from Bindoy, request song Katapusang Dihog. Maayong gabi may pakiguban ni Annalyn Dagugdog. Maayong gabi maayong pagpaminaw ni Junrel Kitudlas. BE Pastor live karon sa 101.3 from Alboal. Maayong gabi Pastor Junrel. Salamat kay sa Ginoo. Si Felix Mantog Jubilin, Pastor, nagdamgo ko ug kadto nga nagsudlay daw ko og kuto, Pastor, naa sa sudlay og ako daw siyang gitidok unsay pasabot, no? Dunay mga sa imuha nga kinabuhi, dunay mga magsamok lamang ang ako ang i-advise nimo kung doon na may mga magsamok sa imuhang pagpangalagad, sa imuhang pagkinabuhi diha sa Ginoo, ayaw na tagda o mas maayo imo nang ilaylo ana bitawng dili nimo tagdon. Si Malin Bayang, bless evening po Pastor, uban sa imong tibuok pamilya og sa tanang viewers, sa Alcantara gikan ni Pastor Junrel Tudlas, no? Salamat kaayo gikan sa Alcantara di ay. Sorry kaayo. Maayong gabi ug maayong pakiguban sa tanang mga listeners sa 11.3 Alcantara. Ang Dios magpanalangin. Si Chari maatod pa. Good evening sa imo Pastor watching from New Corilla, Davao del Norte. Good evening Pastor watching from Guadalupe, Cebu City. Si matod pa diri ni si Joy Yanis family. Okay, kika ni Roldan Lino. Usa sa mga pangutana mga kaigsonan nga angay natong tagdon kining pangutana nganong naay mga Kristohanon nga walay pahuway kana bitaw naagyapon ang kaguliyang, naagyapon ang kagubot, naagyapon ang kasamok, naagyapon ang kabugat, naagyapon ang kaluya sa pagpangalagad. Kung kining tanan mabati nato mga igsoon, maapektuhan ang ato ang buluhaton.
maapektuhan ang ato ang pagpangalagad. Usa sa mga apektuhan ang ato ang pagampo ang oras nato sa pagbasag Biblia. Dili gyud maayo mga kaigsoon nga mga lagad ta nga napuno sa kaguliyang, napuno sa kasamok, o napuno mga kaigsuonan sa kabugaton. Ug tungod sa dili maayo nga resulta mga kaigsuonan kung maunay bation kanunay sa mga Kristohanon, nakita sa Dios mga kaigsuonan nga dili gyud maayo nga maoy masinatian kanunay sa mga nangalagad kaniya. Tungod sa nakita sa Dios mga kaigsuonan, doon na say mga pamaagi aron ikaw gako makapahulay. Ang pahulay mga kaigsuonan usa kini ka importante sa kinabuhi sa tao. Kay pinaagi sa pagpahulay mga igsuon, makatigom tag kusog kadasig ug padayon ta nga makapadayon sa buluhaton karon ug sa umalabot pang panahon. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan kung unsay gikinahanglan nganong dunay mga Kristohanon pod nga wa gyud pod ka lingkawas sa mga kabugaton, wala ka lingkawas sa kalisod, kaguligang ug uban pa nga dili maayo nga maoy maghari sa pamilya. Sunod na tong live mga kaigsuonan, ato nang hisgutan ang Pilimon, no? Ang libro sa Pilimon. Karon ato sa nga pagtagad ang pangutana nga niabot diri sa ato ang programa. Sumalas akong gipamulong kagabi nga ato ning tagaan og pagtagad aron naapod tay makuha nga mga pagtulunan o mga pamaagi aron makapahulay gyud ta. Ang pahulay mga kaigsuonan dili lamang nigi saad sa Dios sa unahan sa atong kinabuhi, kundili makapahulay usab ta sa adlaw-adlaw nato nga gihambin, sa adlaw-adlaw nga mga kabugaton. Gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga mga lagad tang malipayon. Malipay ang Dios nga magtan-aw kanato nga mga lagad ta nga malinawon, malipayon, layo sa kadautan. Tungod sa kabubuton sa Dios nga gusto niya tang tabangan o gusto ta niyang giyahan aron makalingkawas ta mga kaigsuonan sa bisan pang kaluyahon o kabugaton. Mintan niyag si Jesus og mga pamaagi. Matud pa diha sa Mateo 11:28, ingon siya dinhi, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Duol kamo kanako. Daghan nga mga tao nga miduol na kaniya. Ikaw ug ako, kitang tanan nga nagtuo sa Ginoo, mingduol sa Ginoo. Usa sa mga pangutana, nganong daghang minduol nagkaguliyang lang gihapon? Nganong daghan nga minduol puno gyapon sa kaluyahon? Gani kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang kahimtang sa mga Kristohanon ining katapusang mga adlaw, gamay ra kaayo ang nagmatinud-anon. Siguro sa matag simbahan, kon ang matag simbahan ang usa ka simbahan dunay 50 ka mga sakop, 50 ka pamilya. Daghan na siguro kung 50. Kung 50 ka pamilya ang usa ka simbahan, moabot na sa
100 kapin ka mga tao dala sa asawa o sa bana o sa mga anak. Kasagaran sa mga simbahan labi na sa kabukiran, nara siguro sa 20 to 30 kapamilya ang matag simbahan. Gani dunagi mga simbahan nga tulo lang kapamilya. Nya moingon pod ang uban daghan man sad. O niya moingon sad ang uban mga kaigsuonan nga ang gi-require duha og tulo ra gyud. Ang gi-require kana bitawng tulo og duha og tulo dili na mahitungod sa pagsimba, kundi sa panahon na nga manginahanglan o ang tao sa tabang sa Ginoo. Pero mahitungod sa pagsimba, pwede ra gyud nga bisag usa. Makahimo ka sa pagsimba, makahimo ko sa pagsimba bisag ako ra usa. Dawato na sa Ginoo. Dili mo ingon ang Ginoo nga kanang ikaw ra man usa John. Ang gi-require ba nako duha ra gyud og tulo. Unya usa ra man ka dili ang usa nako dawaton. Dili mo ingon ang Dios nga dili dawaton ang pagsimba. Kung ang usa ka tawo mo simba kaniya, wala gyud na dili gyud nato makita sa Biblia nga dili na dawaton sa Dios. Ikaw ug ako dawaton sa Ginoo bisan ako lamang o ikaw lamang ang musimba niya. Daghan nga mangdangop migduol sa atong Ginoo apan naagyapon ang kaluyahon, naagyapon ang mga problema, nagkaguliyang gyapon ang pamilya, wala gyapon magkasinabdanay. Buti pasabot wala gyapon makapahulay. Daghang mga tao nga mindangop sa Ginoo tungod kay nabugatan sa pamilya, nabugatan sa palibot, apan wala gyapon makalingkawas hangtod karon. Munay pangutana mga kigsuonan nga angay natong tukion. Gusto sa Ginoo nga ato ning masabtan. Nganong dunay mga tao mga kaigsuonan nga wala maka sinatig pahulay. Nagyapon ang kalawiyahon. Makita gyapon sa Ginoo ang dili pagkamatinud-anon. Siguro sa usa ka simbahan pipila lang ka mga tao nga matinud-anon. Kanang seryoso gyud nga nangalagat. Kanang dunay panahon sa Dios. Dunay panahon sa Biblia. Dunay panahon sa pagdaig sa Dios bisan siya ra usa. Mga igsuon, usa tas mga hinungdan nganong naay mga tawo nga wala kaayo makadawat og pahulay. Gikan sa kalisod, gikan sa mga problema, o gikan sa kaluyahon o mga kabugaton sa pagpuyos kalibutan. Sama sa panahon sa mga Israelita nga giluwas sa Dios. Ang mga Israelita giluwas sa Dios gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pila ka tuig sila nga gibantayan o giubanan. O gisaaran sila dapit nga diin sila makapahulay. Sa diha nga gisulayan sila sa Dios, wala sila mupadayon sa pagtahod sa Dios. Wala sila mupadayon sa pagpaubos aron maalagaran nila ang Dios. Hinuon misukol sila sa Dios. Ug tungod sa ilang gibuhat, wala sila makadawat og pahulay. Ug kung atong tun-an mga kaigsunan ang panahon sa mga Israelita, sa dihang gidumala ang mga Israelita
sa alagad sa Dios nga mao si Moses. Daghang mga Israelita nga nagtuo sa ilang kaugalingon nga sila'y sakto, unya si Moses mo'y dili sakto. Apan tungod sa ilang gibuhat, wala sila makadawat og pahulay. Nangamatay hinuon sila sa kamingawan. Ikaw ug ako giluwas na ta ni Jesus Christ. Sama natas mga Israelita nga giluwas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, ug ikaw ug ako giluwas usab sa Dios pinaagi kang Kristo Hesus gikan sa pagkaulipon sa sala. Apan nganong duna may mga Kristohanong makasasala gihapon? Dunay mga teaching sa mga Kristohanon nga nobody is perfect. Pero dili na mo'y teaching ni Jesus. Kay ang pagtudlo ni Jesus pagmahingpit mo. Kay ang amahan nga tuwa sa langit hingpit. Mateo kapitulo 5:48. Daghan nga mga pagtulunan sa matag tao or sa ubang mga simbahan tigumanan nga ang ilhang pagtulunan dili haom sa gitudlo sa atong Ginoo. Mao ba kini hinungdan nga nung dunay mga tao nagpabilin gyapon sa sala? Nagpabilin gyapon sa bisyo? Og tungod niini, may resulta hinuon og kaguliyang og problema bisan gani sa pamilya. So atong tan-awon mga kaigsuonan kung unsay angay natong buhaton aron sigurado gyud tang makapahulay. Dunay mensahe ang Dios diha sa Hebreo kapitulo 3. Sa dihang namalandong ko niini, ug usa sa ako ang kauban diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, gigamit sa Ginoo sa pag-abli ni ining maong pulong ug amo kining gipamalandongan. Ug sa diha nga namalandong miniini, mga igsuon ko sa Ginoo, dili aksidente nga doon na po'y nangutana unsay mga gikinahanglan ug unsay rason nga nung dunay mga Kristohanong wala kapahulay. Wala makasinitig pahulay. Usa sa mga akong nakita mga kaigsunan tungod kay usas ako ang mga nakita nganong daghang mga Kristohanon wala kapahulay. Una sa tanan, wala sila'y kasing-kasing or ang ilang kasing-kasing dili matudluan. Dunay mensahe ang Dios nga ako nakatunan sa kinabuhi ni David sa iyang sulat diha sa Salmo kapitulo 16 versikulo 11. Ingon diha sa versikulo 11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kana kog tumang kalipay og nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, si David gilibutan siya mga kaaway. Kumbaga naay panahon nga dili mahimutang ang iyahang panguna-una. Apan sa diha nga magpatudlo sa Dios, apan sa diha nga muduol sa Ginoo aron magpatudlo, nindot kaay nang muduol ta sa Ginoo unya magpatudlo. Ang gipakita sa kahimtang ni David, nakapahulay siya. Usa sa mga akong mahinumduman nga bersikulo sa kinabuhi ni David diha sa Salmo 23. Ingon siya diha sa Salmo 23, ang Ginoo mao ang akong magbalantay og walay makulang kanako or walay nakulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sibsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Si David mga kaigsuonan kanunay naghandom or kanunay nagtipig sa mga mensahe
gikan sa Dios. Ug kining gisulat aron kita nga nagtuog Dios makakat-on sa pamaagi sa Dios. Si David, mga kaigsuonan, nakapahulay siya. Ang rason tungod kay nagpatudlo siya. Usa sa angay natong buhaton o paningkamutan sa atong pagkakristohanon ang pagpatudlo sa Dios, ang pagpamati sa Dios. Kay diha sa pagpamati o pagpatudlo sa Dios, makadawata sa mga pamaagi nga dili gayud mapakyas. Makadawata sa mga pamaagi nga muhatod kanato sa dapit nga diin kita makapahulay. Dunay mga gikinahanglan natong buhaton o bantayan aron makasiguro gyud ta makadawat og pahulay. Kanang gikan sa kasamok, gikan sa kaguliyang, gikan sa kabugaton, kaluyahon ug uban pa nga dili maayo nga bation nato, makalingkawas ta ni ana. Sa balaang kasulatan, mga kaigsuonan, diha sa Hebreo kapitulo 3, diha nato tutukan ang mga pamaagi aron kita nga iya mga katawhan makapahulay. Hebreo kapitulo 3 sugod versikulo 7 hangtod ni sa versikulo 14. Kung naa mo'y Biblia, pwede ra gyud ninyong basahon o kuyugi ko ug dungani ko sa pagbasa. Ang akong gigamit nga Biblia maayong balita. Unya dinhi sa versikulo 7 sa kapitulo 3 sa Hebreo, dunay uluhan nga gibutang niini nga nag-ingon pahulay alang sa katawhan sa Dios. Versikulo 7 nag-ingon, busa miingon ang Espiritu Santo, kon makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Didto gitintal o gisulayan nila ako, bisan kon nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa nasuko ako ni adtong mga tawhana og miingon ako, kanunay silang nagdumili, wala gayod sila makakat-on sa akong mga pamaagi. Napungot ako og nanumpa, dili gayod sila makasulod sa yuta diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay, hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo, kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan, kun unsay hinungdan o rason nganong ang mga Israelita diin maoy katawhan sa Dios sa daang panahon wala maka dawat sa pahulay or wala sila makasinati og pahulay. Nga kung imong tan-awon, giluwas na sila, gigiyahan na sila og giubanan sila sa Dios sulod sa 40 ka tuig. Apan sa diha nga gisulayan sila sa Dios, misukol sila sa Dios. Kuni
kini atong tan-awon mga kaigsuonan diha sa libro sa Numeros. Imong makit-an diha sa libro sa Numeros mga kaigsuonan diha sa kapitulo 16 nga ang mga Israelita misukol sa Dios pinaagi sa pagsukol nila kang Moses. Kumbaga wala sila mo tuman sa mga mando ni Moses, wala sila mo sunod sa mga mensahe ni Moses. Daghan karon nga nagtuo Ginoo pero wala mo sunod sa mga pagtulunan ni Jesus. Daghan karon nga nagtuo nga Kristohanon apan wala gani kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus. Kung dili kita mo sunod ni maningkamot maninguha sa pagkat-on sa mga pagtulunan ni Jesus, unsaon ato pagkasiguro sa pagsunod ni Jesus? Kung kita nga nagtuog Dios, wala kita mosunod sa mga pagtulunan ni wala kita magbuhat sa mga pagtulunan ni Jesus, nagpakita kini nga misukol kita sa Dios. Mahinungdan daghan kaayo nga mga Kristohanon wala gyapon makalingkawas, wa gyapon makapahulay. Nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan, memoryado na ang Mateo kapitulo 11:28. Siguro usa ka nga nakamemorize sa maong bersikulo nga diin misaad si Ginoong Hesus nga papahulayon taniya. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyag gibugatan ug papahulayon ko kamo. Mao ni usas mga pangutana mga kaigsuonan nganong daghang miduol apan wa gyapon makapahulay. Naagyapon ang kaguliyang sa pamilya. Usa sa akong nakita mga kaigsuonan tungod kay kulang ang tao og pagpamati sa pulong sa Dios. Ang pagpamati mga kaigsuonan mao usa ka pinakaimportante nga angay buhaton sa tao. Kay damor ang taong mamati sa pulong sa Dios, damor siyang makasabot o damor siyang makakaton. Pero pila lang ka mga Kristohanon kaha ang seryoso nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Seryoso nga mihatag og panahon aron paminahon og katunan ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong mga panahon karon, daghang mga Kristohanon na nalingaw na sa social media. Gani, kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang kinabuhi sa ubang mga pastor, nisakay na sa kalihukan sa kalibutan. Dili na seryoso ang pagpangalagad. Gani mo apil na og mo apil na sa mga kalihukan diha sa mga lungsod ug syudad. Kalihukan nga dili makapahimaya sa Dios. Ang resulta, wala makapahulay. Usa sa mga pagdasig gyud sa Dios mga kaigsuonan nga atong makita diha sa Hebreo nga diin amo kining gipamalandongan uban sa ako mga kaigsuonan nga diin kami na malandong kanunay sa pulong sa Dios. Diha sa Hebreo kapitulo 3 versikulo 7, gisiguro gyud dinha nga kon makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Mga rason mga kaigsuonan nganong ang tao dili kanabitang dili makadawat sa pulong sa Dios tungod kay dunay naghari ang ilang kasing-kasing. Dunay nagdumala, naanay nagdumala. Siguro usas mga nagdumala sa kasing-kasing sa mga tao, kaibog. Napuno sa kaibog ang kasing-kasing sa tao. O niya, kung ang kasing-kasing sa tao mapuno sa kaibog, musuday ng kasina, naadayon ng kasina, kung ang tao mapuno na sa kaibog. Mauna nga dili mahimutang musud dayon ang mga dili maayong panghuna-una
Musod dayon ang dili maayo nga pagbati. Mausab kini ang nahitabo sa mga alagad o mga tao nga nagtuog Dios sa panahon ni Moses. Sa atong panahon karon mga kaigsuonan, dunay gipakita ang Dios nga mga pamaagi aron tinuod gyud tang makadawat og pahulay gikan sa mga kalisod, gikan sa mga kabugaton, sa mga problema, sa mga kaluyahon, sa kaguliyag kagubot. But ipasabot, gusto sa Ginoo nga magmalinawon ta. Gusto sa Ginoo nga magmalipayon ta. Dunay mga pamaagi nga angay natong bansayon, angay natong ikinabuhi sa tanang panahon. Bisan asa ta, labi na kung naatas pamilya. Naas mga barkada, naas sa mga kaila, og sa atong mga kaigsunan diha sa pagtuo. Ablihin yung Biblia mga kaigsuonan diha sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 12. Dunay mga mensahe nga gikinahanglan nato nga tagaan og pagtagad. Diin mao angay natong i-apply sa matag karon og unya. Aron doon na gitay pahulay. Ingon nga nagtuo sa Ginoo, ingon nga kita Kristohanon og mga tinun-an ni Kristo. Usa sa angay natong paningkamutan ug angay nato nga ikinabuhi mga kaigsuonan, bantayan kining bersikulo 12. Ingon ang bersikulo 12, mga igsuon pahulay ang pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao unya kini ang hinungdan nga mubiya kamo sa buhi nga Dios. Pud ipasabot alang ni sa mga tao nga sama kanimo, sama kanako nga mingtuo na sa Ginoo. Mga tao nga naana kang Kristo, mga tao mga kaigsuonan nga naana sa Ginoo. Ikaw ug ako naana sa Ginoo. Usa nga angay natong ikinabuhi kining pulong pagbantay. Usa nga angay natong bantayan ang atong kaugalingon. Bantayan nato ang atong kaugalingon nga dili gyud makasud ang dautan. Dapat matinuohon ta sa pulong sa Dios. Dapat madinawaton ta sa pulong sa Ginoo. Mao ba kini ang makita sa atong kaugalingon? Mao ba kini ang atong gipaningkamutan? Mga igsuon kos Ginoo, dapat lang mao kini ang angay natong mabatasan sa matag karon ug unya. Sa tanang panahon, dapat magmabinantayon ta. Mao kini angay natong tipigan. Miingon ang pulong sa Dios, mga igsuon, pagbantay kamo, nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Kaysa diha nga naay dautan ang tao sa iyang hunahuna, naay dautan ang tao sa iyang pagbati. Mubati na siyag dautan, maghuna-una na siyag dautan. Dili na siya matinuohon sa pamaagi sa Dios. Wala na niya ang mga pagtulunan sa Dios. Mauna na'y panahon nga mubiya siya sa pagpangalagad sa Dios. Yes, mo adtong simbahan. Yes, present sa matag Domingo. Pero ang kinabuhi, wala na di ay si Ginoo. Mao ni angay natong bantayan mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Ang tao nga wala na sa Ginoo, nimbiya na sa Ginoo, wala na niya ang kalipay.
Wala na niya ang tinuod nga kalinaw. Dili na niya makontrol ang iyang kaugalingon. Dili na niya madumala ang iyang kaugalingon. Usa sa mga angay natong bantayan mga kaigsuonan, kay ang pulong dinhi mga kaigsuonan nga angay natong i-exercise, angay natong paningkamutan nga atong ma-apply kining pulong pagbantay. Ang angay natong bantayan ang atong kaugalingon. Unsaon pagbantay nato atong kaugalingon? Bantayan nato ang ato ang pananaw. Bantayan nato ang ato ang igdudungog kung asa nato ni gigamit. Kung asa gani nato gigamit ang ato ang igtatanaw, asa gani nato gigamit ang atong igdudungog, maunay atong huna-hunaon bisan asa ta. Maunay mahuna-hunaan nato. Kung ang atong mata gigamit nato sa pagtan-aw sa pagkamaayo sa Dios, sa mga saad sa Dios, sa mga minsay sa Dios, kanunay natong gigamit ang atong mata sa mga saad, mga minsay sa Ginoo, maunay atong mahuna-hunaan kanunay. Kung ang atong igdudungog gigamit nato sa mga minsay sa Dios, sa pagpaminaw sa mga pulong, sa mga mensahe nga maghatag natong kusog kadasig kalig-on sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung unsa ug asa nato gigamit ang atong igdudungog ug atong igtatanaw, maunay atong huna-hunaon, maunay atong mahuna-hunaan. Buot ipasabot, maunay muhari bitaw sa atong nahuna. Pero kung ang atong mata, ang atong igdudungog gigamit nato sa mga salida or sa mga vlog diha sa social media, inighikap nimo sa cellphone, inigabli nimo sa cellphone, wa pagani ka kaabli sa imong cellphone, murag naglantaw na ka sa imong naunag salida. O niya, dili na maayo. Mga igsuon kus Ginoo, wala na ta kabantay ana. Wa na ta kabantay sa tong kaugalingon. Ato di na siyang responsibilidad ang pagbantay. Ina imong tapad imong tapad nga responsibilidad na nimo ang pagbantay sa imong kaugalingon. Bantay ang imong una, bantay ang imong igtatanaw, ang imong igdudungog, kay kun asa nato ni gigamit, maunay mahatagan sa atong nauna. Kung unsa gani naas atong nauna, maunay bation natos atong kasing-kasing. Maunay pangitaon, kay maunay maghari sa atong kasing-kasing. Mahinungdan ang Dios miingon nga kon makadungog ka sa pulong sa Dios, ayaw pagihi ang imong kasing-kasing. Unsaon pod aron dili mo gahi ang kasing-kasing, dapat ang atong unahuna, dapat ang ato ang igdudungog excited sa pagpaminaw, sa pagtanaw sa mga pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Ang pangutana, excited ba ta? Mga igsuon kus Ginoo, usa sa mga angay natong bantayan ang atong kaugalingon. Dili na tutugutan mga kaigsuonan kus Ginoo nga maghambin ang atong unahunag kasing-kasing og dautan. Dili na to tugutan mga kaigsuonan nga atong kasing-kasing dili na matinuohon, dili na madinawaton. Mahinungdan
dili na makapahulay ang tao. Kung ang tao dili magbantay siyang kaugalingon, kung ang tao dili makamatngon sa iyahang kaugalingon, dili gyud siya makasinati og pahulay. Bantayan nato atong baba, ang atong dila, pinaagi sa pagbantay sa atong kasing-kasing. Bantayan nato atong kasing-kasing, pinaagi sa pagbantay sa atong nahuna. Bantayan nato ang atong nahuna, pinaagi sa pagbantay sa ato ang dila, sa ato ang igtatanaw ug sa ato ang igdudungog. Kay nani ni siya. Unsay madungog ug unsay atong makitaan, maunay atong mahuna-hunaan. Kung unsay atong mahuna-hunaan, ug mao'y maghari sa atong nahuna, maunay pangitaon sa atong kasing-kasing. Kung unsay maghari sa atong kasing-kasing, maunay mugawas sa atong baba. Maunay giingon ni Hesus, unsay naa sa atong kasing-kasing, maunay mugawas sa baba. Manang magbantay ta sa paggamit sa atong mata, sa atong igdudungog. Dapat nagamit nato ni kanunay sa mga pulong sa Dios, sa mga minsay sa Dios. Sunod, nga gikinahanglan natong bantayan o paningkamutan aron maangko nato ang pahulay ug madawat nato ang kapahulayan. Kana bitawng pahulay nga, kana bitawng relax na kaayo ang pagpuyo, relax na kaayo ang pagpangalagad, tungod kay mabati kanunay ang presensya sa Dios, mabati kanunay ang pag-uban sa Dios, mabati kanunay ang pagpanalipod, ang pag-atiman sa Dios. Sunod nga gikinahanglan nato nga bansayon sa atong kaugalingon, dili lang ang pagbantay, kundi ang pagdinasigay. Versikulo 13 nag-ingon, pagdinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Aron walay usa ka ninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Importante kaayo sa matag Kristohanon ang pagdinasigay. Dapat nadasig ka o mudasig usab ka. Maunay pulong pagdinasigay. O kasagaran mahitabo kining pulong pagdinasigay mga kaigsuonan, kanang naa ka simbahan. Mauna nga sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 24 hangtod sa 25 nga dili dapat nato undangon ang panagtigom, ang pagsimba sa Dios, nga na ang imong mga kaigsuonan. Ang pagsimba pwede na ni himuon nga ikaw lang diha sa imong pinuy-anan or sa imuhang simbahan. Usa sa mga gikinahanglan mga kaigsuonan kanang pag-adto og tigumanan. Kadiha sa pag-adto og tigumanan diha nato maangkon ang pagdinasigay. Hebreo kapitulo 10 bersikulo 24 hangtod sa bersikulo 25 nag-ingon, magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma sa pagbuhat og maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. So importante gyud ang pagdinasigay. Sa kunang gikaingon, kung gidasig ka, dapat mudasig sab ka. Dapat ato ning gi-exercise ang pagdasig ug pagdinasigay. Unya matud pa sa Biblia, pagdinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw.
But ipasabot, ang pagdinasigay dili dapat na unya-unyaon. Ang pagsimba dili dapat na unya-unyaon. Dili na dapat sunod na lang. Sunod na lang ko musimba. Sunod na lang mo adtog tigumanan. Samtang naapay adlaw or naapay gitawag karong adlawa, ayaw na ilaylo, ayaw na ibaylo sa bisan unsang butang. Dapat mo simba ka. Dapat mo adto kag balay alampuanan. Pero alang sa ato mga kaigsunan nga nagtrabaho, walay imposible sa atong panahon karon. Kay nga naman, social media, perte ng kusuga. Kung nagsimba mi diri, makahimo sa mugsimba sa Dios. Dungan sa atong pagsimba kaniya. Mahinungdan ang ato mga kaigsunan nga nasa gawa sa nasod. Even ang ato mga kaigsunan nga naa sa Pilipinas, ang uban moingon nga nakasimba na usab ko sa Ginoo. Bisan ako ra usa kay midungan ko sa inyong pagsimba. Pagkanindot ta mga kaigsunan. Kay ang Dios naa sa tanang dapit. Even sa atong panahon karon mga kaigsunan, ang pagsimba kana bitang hiniusang nga pagsimba, bisan kung ikaw ra usa, pwede kang makighiusa sa pagsimba sa Dios diha sa social media. Mani naka nindot sa atong panahon mga igsuon kos Ginoo. So dili dapat undangon ang pagdinasigay, naagyod ang pagdinasigay. Kay naagani ang pagdinisigay mga kaigsonan, na ang paglinig-unay, unya na ang pag-inampuay, na ang pagtinudloay, na ang paghimangnoay. Niya usa sa mga gikinahanglan mga kaigsonan ang pagpaubos. Pero kon ang usa ka tawo musod sa tigumanan sa rason nga makadasig o madasig usab, apan kon ang kasing-kasing dunay garbo, dili gyud na mahitabo nga kana bitaw madasig. Dili gyud na mahitabo nga magmalinawon. Dili gyud na mahitabo nga madawat ang pahulay. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, ang nganong kinahanglan tang magbantay, nganong kinahanglan tang magdinasigay aron makapahulay ta. Aron dili ta mga igsuon malayo sa Dios. Una, magbantay ta nga dili dapat magbatong dautang huna-huna, dautan nga pagbati, dautan nga katahap. Dapat ang atong kasing-kasing madinawaton, matinuhon sa pulong sa Dios. Sunod, naa kanunay ang pagdinasigay. Ikatulo mga kaigsuonan na as 14, mato dinhi kay kitang tanan kauban ni Kristo kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Ang pinaka-importante dinhi mga igsuon, lig-on nga pagsalig. Kay kung naatay pagsalig mga kaigsuonan sa mga saad sa Dios, sa mga minsay sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan kos Ginoo, makapahulay yun ka. Makapahulay yun ta. Dili gyud libog, dili gubot, dili problemado ang atong nauna. Kung doon na tayo pagsalig. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Importante, lig-on nga pagsalig. Usa sa mga pamaagi aron naa kanunay ang pagsalig sa atong kasing-kasing. Makasalig yuta sa Ginoo ba?
kanang ang atong kasing-kasing na puno og pagsalig sa Dios. Usa sa mga gikinahanglan ang pagtipig sa mga saad sa Dios. Tipigan nato ang mga saad sa Dios, memorize nato ang mga saad sa Dios. Memorize nato ang mga mensahe, ang mga pamaagi sa Ginoo. Maunay mga ilhanan nga doon natay pagsalig sa Dios. Sa dihang na atay pagsalig sa Ginoo, mga kaigsuonan kus Ginoo, makapadayon ta sa pagpabilin o pagpakiguban kaniya. Dili mahimong kawang ang ato ang pagduol o pagdungop sa Dios. Kung kining tulo ka mga mensahe kanunay nato ning ginaampingan. Kanunay nato ning gina-apply. Ang pagbantay, ang pagdinasigay, o ang ang pagsalig nga ligon. Ligon nga pagsalig mga igsoon kus Ginoo. Mao gyud pinaka-importante. Mao na nga sa atong pagpuyos kalibutan, ato na nang wadon kanang paghimantay sa uban. Dapat ang atong kaugalingon may atong bantayan. Ang atong pinulungan, ang atong binuhatan, mga batasan atong bantayan. Aron walay makaguba sad niini, ato aning ampingan pinaagi sa pagpilig mga barkada. Pinaagi sa pagbilig higala. Kay dili man gud ta kabantay sa atong kaugalingon kon magpataka ra pud tag kuyog og mga tao or magpakataka ra sa tag pangitag higala nga wala di ay Kristo. Aron dili maguba ang kining ato ang batasan nga mabinantayon ta sa atong kaugalingon. Kay usas gikinahanglan diha kana biya gyung pagdinasigay. Sumuduol tas mga tao nga makadasig og makadasig sad ka. Maunay bantayanan kayo dinha. Kay naaman ang pagdinasigay. Bantayan nato ang mga tao nga madasig ka ug makadasig sab ka. Diha nato kanang puntuha mamili gyud tag tawo. Mamili tag tawo nga atong ikauban. Mamili tag tawo mga kaigsuonan nga ato ang himuong barkada sa atong pagpangalagad sa Dios. Usa sa akong ik-advise, barkadaha ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Aron mo dasig nimo or makadasig sad ka. Kay ang mga taong dunay Kristo mudawat gyud na sa panahon nga mudasig kanila. Pero katong mga taong way Kristo dili na mudawat. Dili na madinawaton. Ako nagtuo nga sa imong pagpaminaw, pagpatalingog sa pulong sa Dios, doon na tayo nakatunan. Aron ingon nga ikaw ug ako, mga katawhan sa Dios, doon na tayo pahulay. Dili mahimong kawang gyud kung muduol ta sa Dios. Ang gisaad ni Jesus nga pahulayon ta, mga igsuon kus Ginoo, ato gyud ang masinatian. Munay mga mensahe sa sunod nga mensahe atong Mateo 11:28. Unsa ganito'y sunod nga mensahe sa Mateo 11:28 nga gaan ang akong yugo nga akong isangon kaninyo. Ingon siya dinhi, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Versikulo 29.
Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Usa nga angay natong bantayan atong kaugalingon, makadasig ta ug madasig sabta. Dapat magpabilin tang lig-on sa pagsalig sa atong Ginoo. Kung naataan ng tulo, makapahulay ta, makalingkawas ta. Pero kung mga lagad tas Ginoo, kulang ta og pagsalig, dili ta lig-on og pagsalig, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. O niya, imbes mo adtog simbahan, dili noon mo adtog simbahan. O niya, imbes bantayan ang kaugalingon, himantayon pud sa uban. Dili gyud ka makadawat ang nagpahulay. Masamok man ka. Muna hunungon na to ang mga buhat nga dili maayo. Ato na nang hunungon, ato na nang biyaan. Nindot biya kayo kung kita Kristohanon mga kaigsuonan ang ato rang kaugalingon mo'y bantayan. Bantayan nato ato ang pinulungan, ang atong binuhatan, ang atong batasan. Usas mga pamaagi sa pagbantay sa atong kaugalingon kanang naabitaw tay time sa pagpamalandong. Ang malandong ta. Unsa may kulang sa ako ang mga pinulungan, unsa may sobra o kulang sa akong mga sinultihan, unsa may kulang sa akong batasan. Maadto kag mga dapit kanang ikaw ra og ang Biblia. Kanang ikaw ra og ang Dios. Nya susihon dayon nato atong kaugalingon. Sa diyang susihon nato atong kaugalingon mga kaigsuonan, diha nato makit-an nga kana bitang mabati nato ang paghikap sa Ginoo. Mabati nato ang pagakos sa Ginoo. Kanang mususi bitaw ta sa atong kaugalingon. Nga moingon ta nga labi nag matugkad nato nga wa gyud koy mahimo kun wala ka. Ako mga pagdasig mao ni. Ang pagduol sa Ginoo mao ang pagpakisulti niya. Busa sa ngalan sa Ginoo ako magkadasig kaninyo. Tagaig panahon ang Dios kanang ikaw ug ang Dios ra. Pangitag mga dapit nga makasulti ka sa Dios kanang ikaw ug ang Dios ra. Bisag unsa pay mga pagsulay o mga problema, makapahulay ka. Bisan pag unsa kalisod, bisan unsay klase nga mga pagsulay, taliwala sa mga pagsulay, mubati gyapon kag pahulay. Sa panahon nga makigsulti ka sa Dios, timan ikanunay, andam ang Dios makigsulti kanimo. Usa sa angay gyung buhaton sa tao ang pagdangob sa Ginoo. Pagpakigsulti sa Ginoo. Dili lamang kung naay mga tao, dili lamang kung naa sa simbahan, dili lamang mga kaigsuonan aron makit-an sa mga tao. Ang tinuod nga pagpakigsulti sa Dios kanang ikaw ra og siya mao ang Biblia. Kanang ikaw ra og ang Biblia. Nya awiti siya, dayga siya, kanang ikaw ra gyud og ang Dios. Batasano nato na. Kay sukad nga ako nang nabatasan,
ako nang kinabuhi mga igsuon kus Ginoo. Nakalabang ko sa mga problema. Nakalabang ko sa mga kabugaton o kalawihon. Mo'y akong mga pagdasi. Tagaig panahon ang Dios sa imong ginabuhi. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban kanatong tanan. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsuonan, ako sani nga tagaan og pagtagad ang awit makalangit, tumawag ka diri lamang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa ihang mga pulong. Salamat kanunay Lord sa imong alagad nga makugihon sa pagsangyaw sa kamatuoran. Dugang kaalam, kahibalo, kalig-on, kadasig sa matag usa. Glory to God. Salamat Pastor, God bless you more. Gikan ni Rochelle. Si Evangeline Crispin, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo na dasig yun ko. Tatanaro pansang, amin kaayo Pastor, mas nindot gyud atong sarili atong bantayan para ma-aware ta unsa pa ang need para mas malipay ang Ginoo. Janer de la Rosa Istandi, amin tinuod jud na Pastor. Ros datuon niyo, God bless Pastor uban sa imong pamilya. Si Virgie Felicia, hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Salamat sa imong mga pulong Lord. Gikan ni Sister Rose datoon. Salamat Pastor sa lyrics sa kanta og sa chord. Gikan ni Mark Joseph Monticelio. Si Rinley Campos, BE Pastor, madasig jud ko nimo kay ganahan kaayo ko maminaw sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi, may pakiguban ni Sister Vivian og ni Roderick Umlan. Mayong gabi ni Roldan Laino. Salamat Pastor sa pulong sa Ginoo. Naka-revival jud kanunay sa among kinabuhi. Silin Abuda Garces Kalamba, maayong gabi Pastor, akong mga pag-ampo nga unta dili kakapuyan sa pag-share sa pulong sa Dios. Ang tinuod mga kaigsuonan kanang naagyod ko'y kadasig sa pag-share. Mao nay gibutang sa Ginoo sa akong ginabuhi lamang. Tungod kay naatay kanabitaw mga obligasyon, nagi mga panahon nga dili na kaya sa lawas. Gani tungod sa atong sitwasyon karon, ang gadget grabe na ang reaksyon kanabitawng resulta. Kay gatubang ko puro gadget bang gyud ang akong gatubang nya usasad na gyud pug koy mga buluhaton gawa sa pagwali pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Muna nga sa atong kinabuhi usas ato ra gyud nga akong ikadasig nga kung naminaw mo sa ato ang programa, damor mo muhatag og panahon sa Biblia. Tagaig panahon gyud ang Biblia. Mas maayo magbasa ka og Biblia kanang ikaw ra. Batasana ang pagbasa sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Balik-balikan ni sa pagbasa kung mahimo samtang buhi pa. Si Tata Naro Panansag, maayong gabi. Marlene Kaasi, maayong gabi Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong life Pastor. More pagyod kagamiton sa Ginoo. Salamat sa inyong prayer sa alang sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Dalaygon ang Dios. Si Lucel Lucina Olisiman, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipaambit. Kumusta mo Sister Lucel? Ang Dios magpanalangin. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan, atong oras alas 8:43 sa nasa kagabion. O dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At tuta sa pag-ampo mga kaigsuonan, natong pasalamatan ang Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat na usab kami
sa kalampusag kadaugan nga amo naangkon sa among pagpatalinghog sa imong mga pulong. Ilabi na sa mga pangutana nga miabot diri sa amo maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Amo kang gipasalamatan diin padayon kang nag-atiman og nanulti sa matag usa. Imo kaming gitudloan og gigiyahan aron kami magmalampuson, magmalinahon, magmalipayon sa tanang panahon. Salamat o Dios sa mga pamaagi aron kami makapahulay sa kalisod, sa kaluyahon, sa kabugaton, sa mga problema kawaladon. Amahan Dios sa makagkahom. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Tabangan mo kami kanunay kay wala may mahimo kun wala ka. Salamat o Dios sa imong pagtabang kanunay sa among kinabuhi din imo kaming tudluan unsaon aron kami makapahulay. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo sa among pagbantay sa among kaugalingon ug sa pagdasig pagtinisigay ug labaw sa tanan pagpabilin lig-on diha sa pagsalig kanimo lamang. I declare blessing sa matag usa ug sa tanang mga replay ni nimong programa. Sa ngalan ni Jesus, among klimon ang kadaugan o panalangin. Ilabi na sa ako mga kaigsuonan nga nagsunod sa Matag FM Station 101.3 diha sa Alcantara ug 101.3 diri sa Malabuyok diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Ikaw Dios ampo salamatan ug itugyanan sa matagusan namo kikinabuhi. Guniti kaming tanan. Diha lamang kanimo ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog kay alang lamang kanimo ang tanan. Himayag kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,